Numeros 2. Ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron, kinahanglan nga ang mga Israelita magkampo sumala sa ilang pundok, ubos sa bandila sa ilang tagsa-tagsa kabanay. Magkampo sila libot sa tolda nga tagbuanan. Sa dapit sa sidlakan katong ubos sa bandila sa pundok ni Juda, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay, ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Juda, pinanguluhan ni Nahason nga anak ni Aminadab, kauban sa 74,600 kalalaki. Ang banay ni Isakar, pinanguluhan ni Nathaniel nga anak ni Suar, kauban sa 54,400 kalalaki. Ug ang banay ni Zabulon, pinanguluhan ni Eliab nga anak ni Helon, kauban sa 57,400 kalalaki. Ang tanang lalaki miabot og 186,400. Ang pundok ni Juda maoy mag-una paglakaw. Sa dapit sa habagatan katong ubos sa bandila sa pundok ni Ruben, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Ruben, pinanguluhan ni Elisur, nga anak ni Sidior, kauban sa 46,500 kalalaki. Ang banay ni Simeon, pinanguluhan ni Salamiel, nga anak ni Surisaday, kauban sa 59,300 kalalaki. Ug ang banay ni Gad, pinanguluhan ni Eliasaph, nga anak ni Joel, kauban sa 45,650 kalalaki. Ang tanan miabot og 151,450. Ang pundok ni Ruben maoy mosunod paglakaw. Unya mosunod ang tolda nga tagbuanan, kinuyugan sa mga Levita nga anha sa taliwala sa mga kampo. Ingon sa ilang pagkampo mausab sa ilang pagpanglakaw. Ang matag usa anha gayud sa iyang dapit uban sa ilang bandila. Sa dapit sa kasadpan kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Ephraim, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Ephraim, pinalunguluhan ni Elisama nga anak ni Amihud, kauban sa 40,500 kalalaki. Ang banay ni Manases, pinanguluhan ni Gamaliel, nga anak ni Pedasur, kauban sa 32,200 kalalaki. Ug ang banay ni Benjamin, pinanguluhan ni Abidan, nga anak ni Gideon, kauban sa 35,400. Ang tanang lalaki miabot og 108,100. Ang pundok ni Ephraim, maoy ikatulong hutong nga mosunod sa paglakaw. Sa dapit sa amihanan katong ubos sa bandila sa pundok ni Dan, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Dan, pinanguluhan ni Ahiezer, nga anak ni Amisaday, kauban sa 62,700 kalalaki. Ang banay ni Aser, pinanguluhan ni Pagiel, nga anak ni Okran, kauban sa 41,500 kalalaki. Ug ang banay ni Naphtali, pinanguluhan ni Ahira, nga anak ni Enan, kauban sa 53,400 kalalaki. Ang tanang lalaki miabot og 157,600. Ang pundok ni Dan, mao'y katapusang hutong nga mosunod sa paglakaw. Mao kini ang katawhan sa Israel. Sumala sa ilang tagsa-tagsa kabanay, 603,550 kalalaki ang tanan. Ang mga Levita wala ilakip pag-ihap, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Busa ang mga Israelita nagkampo ug nagpanaw sumala
sa ilang mga bandila o sa ilang panimalay sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises.